So what's up mga gaok, good morning ng tanan din no. So bagong adlaw bong kinabuhi ra tanan mga gaok. Karon nga video di ay madto mi sa doon birthday sa pagumangkon sa kauban ng gaok. Okay, sa pila birthday pre? Uno. Akin na birthday? First birthday day, so murag bunga-bunga siguro ning celebrate andaan ni. Sige nagmay. So karon kapamanyan darag series sa nag-commute na meron kay basin ligat ko mo pag motor may madakpan niya impat motor bayad wa isin siya. Ipit Maipit niya ni karon nabuntaga po. Wadyo ko na mahaw kay sigurado ba pasinugod to. So Yara, larga na. May oras pa. Yes. So, ay, darabi ay. Ape-apit na. 170. So, mga 2 hours ng sigabiyahe ka na pala. 2 hours. 2 hours ito guys. Dami. Pagkaro na nami sa ligla. What's up? Abot kami sa Lao. Gutom na kanila. Asa ta pre? Takaw na mo. So sakay namin sa second ride na mo deh. Internal. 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 Asa mo sakay pre? Ha? Oh, what's up mga gaok? Nalami sa lugar ka. Panabu. Abo dahil lugar si birthday ra. So baklay mo punya abot sa bahay. Yeah. Play. Kau na ka-play. So, nalami sa loon. Pwede sa nalami sa bahay nga hindi pa pandong pa birthday yan. hap na rin. Gutom lang ako. Pero ipakita. Tasod ko. Kana. Ayun, ay isa doon dito. Ito maklaro. So, sa 11 pa man, muwat alas 12 pa. Mga na ta. Okay, so shout out din siya itong isakyan mo sa buwan na itong laki nga tag-bintar pa ngayon pero na mo 120. I love you tol, o kinsang man ka, God bless you. Ika, I love you so much. Buda. Ito ko, video ka lang. So, see you 12 noon. Mario Boss! Boss! Ano boss? Picture na boss! Ay, pati rin. Ganto lagi combination. Dami na. Ito pa. Biyaya. Yeah. Yeah. Yeah.
Ano yan ba? Vlog na lagi. Wala. Ay, ay. Ha? Magwat-wat sa mga palingat ng platform sa kuwan sa pagtawag na. Bita-bita. Birthday, pre. Birthday. Pupuk apil-pili ako, pre. Takas araw. Duduwa rata. Kita nagluto lord sa uning buwan, no? Partner, no? Pag-G sa yung friend. Tuloy. Enggak ka na tuloy yung ito. Luto. Bato, pre. Bato ka rin. Hindi ko danoy. Ha? Hindi na, hindi siya. Ano? Belah. Gagnaw ngo. Manabu. Duha lagi ni pre. Duha man lagi ni. Oh, ginawan mo. Ikaw na. manamig kaon
Busog. Busog. Solve, guys. Solve, guys. Worth it ang tasang biyahe. Pag natuloon mo, worth it kay gusto mo mi. Katulo niyang plato ho, murag kasar ko plato. Tugan ang job. Buang. Gusto so, karon buwat ni. Simple. Birthday ka. Nainom. So buwat ni tagaan. Ada ragingon. Matik na pre. Matik na. Manzana ini ko ang tag sa Okay, so tuok with wine. Tuwa tanggiro na mo. Imo. Ala shot. Wah. Alam ko na, laway gol. Dili na tama ng video mga gawak no. So mag-shout out sa mi sa shout out kay Wime ug kay Jang Paris na si Mario. Og shout out ko sa nila Ate Wendel ug ang Kulalan. Og shout out ko sa isang mga pamilya, tibong pamilya dani. Pagkaon shout out sa tanang mga ugaok, mga ugaok band, ugaok vlog. Shout out ko sa CTV family. Na kapatay mo to. Shout out din doon niya. Happy first Birthday sa Jang. Mia. Gisip ko man ng taon ding So nara diya ga kuan ga celebrate sa first birthday nila. First birthday. Happy birthday. Bye bye. So, that's all. See you next vlog. Lakin sa mana ano natin. Isa mana. So that's all. See you next vlog. See you next vlog. Ugaok. See you next panabo. Shut down.